Kalbaryo sa mga motorista ang pag-agi sa Maa Diversion Road tungod sa nagpareng construction sa flyover sa Davao City. Tungod niini gipalapda na sa DPWH Region 11 ang kalsada aron dili magkulgot ang dagan sa trapiko. Ano ang report ni John D. Esteban. Kini ang dagan sa trapiko sa Carlos P. Garcia Highway sa Maa, Davao City, labi na kung peak hours. Bumper to bumper. Doon naman go'y ginatrabaho nga flyover sa lugar. Ang resulta, daghan ang malate sa tag-sa-tagsang lakaw. Problema ang traffic dinhi sa Carlos P. Garcia Highway, partikularmente dinhi sa may Maa. Tungod ining ongoing project nga flyover. Giokupar na magud ini ang duha ka lane. Pero sumala sa DPWH Region 11 nga parayon usab ang ilahang road widening project aron maminusan ang pagkulgot sa dagan sa trapiko. Ginauna sa ginato ang pag-widen sa dalan. Okay, para maghata to give way to the construction of the coping labi na diri sa side padulong sa Shrine Hills. Sa drone shot nga kuha sa GMA Regional TV1 Mindanao, makita ang konstruksyon sa mga pundasyon sa proyekto. Ang flyover anaa sa 1.7 kilometers nga gipondohan og 600 million pesos. Kung kini mahuman na, mao kini ang mamahimong longest flyover sa Mindanao. Mas taas sa Tagum City nga kasamtangang naggunit sa maong record nga 1 ka kilometro ang gilayon. Mismo dito sa mga structures na gibuhat nato karon, more on kato sa substructure, napulo ka columns na nga ato ang nabutang. And then out of those 10 columns, tulo na ang dunay coping, kato ganing medyo nagpalapad nga struktura sa taas. And then tulo ang ongoing ug upat pa ang wala nasugdan. Kauban si Mel Colmenares sa kamera, ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.